Guys, kay umuna man ta sa kamuting kahoy no. Dire na punta sa kabayabsan. Sa una guys, ang amog yung kuanes, manguha mig bayabas dayon amo na siyang pailisan og papel. Kaya wala man gud mi ikapalit sa una og kuan gyud na oh. Hala, pwede na siya makaon guys. Na oh, tan-awa ra na oh. Atong pupuon na gikaon lang ni siya langgam oh. Di na siya hugaw guys no, kay gikaon naman ni siya langgam. So sa una, mo ni amo ang buhaton kung wa may kapalit kay kanang pobre lagi ta. Mangita naman tag paagi nga makapapil ta no. Deng usa ka inaani deng ilisa na siya o papel. May dahang kay bunga oh. Dahang kay bunga. Ala kadaghan kay bunga ana oh. Unya kani siya guys, ang kalami ani niya kay wala ni siya gitanom. So nabuhi lang ni siya dinhi. So bisag kinsa pwede na siya manguha. Na. So balikan na lang pud ni nato ning uban ani no kay ngano. Oh, di ba? Di pa na siya makaon guys kay kuan pa man na siya kanang hilaw pa man o naana oh kani pwede na ni makaon oh na oh. Pero gamatitong makain na siya guys. Ay, gamatito kay na siya guys, gamay. Dire mangita ta dire sa laing punuan. Makaon kita naghalas ron. Ngita ta dire oh. Another punuan po ni siya sa bayabasan. Bebe. Hilaw pa. Di pa siya pwede. Na oh, daghang kay siya bunga no. Oh, mo na siya. Sa una, wala gud mi kwarta. Bisan piso di gud mi tagaan. Oh, manguha lang gud mig bayabas. Siya sa una usay, mangaut pagay mig mangga para makakuan lang gud mi, makapailis lang gud mig papel. Oh, mo na siya guys ha. Mo na kinabuhi pobre. Talagsa rin makarelate ana. Karon guys, na ako'y nakita diri sa luyo sa among balay. Naay day tanom akong mama ug papa kung kanang calabash tree ba. Mo na siya giingon og miracle fruit. Ato man taw kay dako na kay bunga. Anong taon? Ha, duol na lang gyud ta oh. Duha ka bunga dako kay bunga. Calabash tree daw kuno ngalan ani. Oh, nitalay latay ta diri oh. Sa germelina. Di ara. Hala, kadagko kay bunga. Duha ra ka buok. Pero di nato na siya katangtangon kay masuko ra bagyo ng tagbalay ani. Calabash tree or we call this one miracle fruit. So dahon daw ko na siyang benefits. Ana siya oh. Duha pa na siya ka buok. Hopefully makuan. Madugangan pa na siya bunga. Ipat na po taglaing istasyon. Ari na po ta sa unsay mga lingaw ani akong mga kapamilya. Ang ilang lingaw sa matag adlaw. Kani lang gid siya o magdukduk og bato. Magdukduk og bato. Kana siya dukduko na siya pinupinuhon. So ang resulta is mahimo siyang ingon ani graba. Baligyan daw na sila og nya na imagine og kapila na kang gadukduk ana no madugan nya kana siya paliton 30 pesos ra na 30 pesos nang sako inaana gid ang mga pobre dire Ginoo ko pero may na lang na kay legal dili man na siya illegal na manukduk tag bato at least nahawa na nung kapuya ba pod aning sugsuriso og dire na sad ta mulingkod ta dire kay hay kay dari lingkuran guys masa ilalom sa mangga oh dili day mangga sa ilalom sa nangka